Dulan sa 500 ka mga driver sa mga pampublikong sakyanan ang gihatagan og tag 5,000 pesos nga fuel subsidy sa LTFRB. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Midagsa sa batan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board LTFRB ang mga drivers sa mga public transport nga may kuha sila ayuda o fuel subsidy. Nadawat nila ang tag 5,000 pesos nga cash assistance nga gihangop sa mga drivers kinsa. Dugay nang nagpaabot sukad na sinati ang epekto sa oil price hike. Doon na mga naunang nakadawat og ayuda, cash og e-wallet o gipadayon kini karon. Gikinahanglan ang physical distribution tungod kay adunay mga drivers nga walay mga e-wallet ug ang uban adunay problema sa digital portal. Sa ngayon, hiniwalay natin yung ating mga taxi drivers, UV drivers, PUB drivers, school transport drivers. Sila yung tumanggap ngayon ng tag 5,000. Nagpasalamat og dako ang mga drivers dihang nadawat na nila ang ayuda. Nga bahin-bahino nila adunay ipalit og bugas ug ang uban ipatubil sa ilang mga sakyanan. Di pa sir, dako kay tabang hinahantay gyud nga 5,000 na. Sa pamiyahe karon sir, medyo mingaw jud. Sa Lunes, ikinak na ipadayon og apod-apod ang fuel subsidy alang usab sa mga PUJ drivers. Nasayran nga 23,000 ka mga beneficiaries ang gigahinan og pondo alang sa ilang ayuda ug adunay 13,000 na ang nakadawat nini. Magpadayon matud pa ang pag-apod-apod hangtod makadawat ang tarang mga drivers nga nagkinahanglan. We required our operators to submit their list of drivers and then yun ang gi-check natin, gi-validate natin sa ating system. Then pagkatapos nun, we officially endorse it sa central office and then yun ang naging basihan ng ating mga list of beneficiaries. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.